Asa may mas hadlo ko ang matas bagyo o ang matas asawa? Matas asawa yun, sir. Ano man? Mas kuwan yun, kaya ang bagyo na may lain-lain nga intensity. Ang matas asawa, mas grabe pagod og intensity sa bagyo. Asa ko matagyo sa asawa sir kaya ang sa bagyo mamitigated man na siya kay makahikling man ta pero kung ang mata sa asawa na gani mo punteriya sa bana luoy gyud kay siya. Nga ano man? Sobra pas matunaw sir, mura siya ice cream na initan. Matas asawa, sir. Nga ano man? Tagsaritan o lumoy na yun. Matas asawa, sir. Kay, Tabla pa bagyo. Mata sa asawa, sir. kay, Walay signal number. Walay number nga maka-define o kung sa ang kaisog ang mata sa asawa. Murag matas asawa, sir. nga naman? Murag kanang kumubagyo, sir. Makatapad ba man ta? Pero asawa na gani mangisog. Murag di na ta katapad, sir. Murag matagyot sa asawa, sir. Nga ano? Kay mata sa asawa mura nagliser, makatunaw yun si way init. Mas kuyaw yun ang mata sa asawa. Kay mura man tagkandila, matunaw, inigtutok niya. Na kuyaw po kayo kay sigas mata, gawas na sa kulambo. Mata gid sa asawa, sir. Kay delikado kay ang mata sa asawa kung makatutok usahay. Kung dili ka hubuan pinagi lang sa mata. Delikado pud nga mabiyaan ka sa travel mo, sir. Mata sa asawa, sir. Kay, Mas makalihay pa tas mata sa bagyo kaysa mata sa asawa. Igo good ka. Murag mata sa asawa, sir. Kay ang bagyo kung mo hangin, mga wag tamang atop, pero kung mata sa asawa, sir, olbo kas pa, apil kas pa, sir. Oh, wag tangong buhok. Mani, tabo, sir.